amiga nga perti gayud pagkagwapa. Ang ilahang mga hitsura gamit gyud ilang pagpangwarta. Panahon sa ilang tingrampa iyahay lang sila pabungga. Ang ilahang mga tirada tiguang nga daghan ug kwarta. Ang akong tulo ka amiga batanon pero master na. Kung mutilaw mag-anad ka. Ang usa sa akong amiga di istorya siyas ako nga ang iyang naila-ila Amerikanong buwags asawa. Ug wala yun niya dugaya iya yung gidalas ilaha. Ang apan wa siya kaagwanta kay dako daw murag dilata. Ang akong tulo ka amiga batanon pero master na. Kung mutilaw mag-anad ka. Ang usawa sad pa alkansi Piris negro nakikumbati. Sa paminaw niya kaswerte nakajakpat siya kay dikutsi. Kahayahing iyang gibati pagkahadlok yun ang nipuli. Kay pagtanaw niyas buhi mura daw yun kiniog haligi. Ang akong tulo ka amiga batanon pero master na. Kung mutilaw mag-anad ka. Ang usa daw kay na kontento natunong siya sa Pilipino. Di gamay di dako ang tubo pagsukod niya sakto-sakto. Pero ang iyang nga problema panahon sa ilang romansa di makontento og kalima. Kay bisan buntag nagahi pa. Ang akong tulo ka amiga batanon pero master na. Kung mutilaw mag-anad ka. Ang akong tulo ka amiga batanon pero master na. Kung mutilaw mag-anad ka. Alright, what's up mga lods? Sorry ta sa atong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Vance Oliman. Shoutout to Jorem Baterna. Shoutout ko ang Ranen Dennis. Shoutout to Esther Monforte from Panabo City. Hello sa atong mga followers sa Panabo City. Shoutout ko kang Nelson Montesa o kang Telma Montesa from Zone 5, Barangay Maligaya, Sugod, Southern Leyte. Hello! Shoutout ko ang Richard Layan. Shoutout to Richard Tagalog. Shoutout ko ang Leia Ayuban from Rosario, Agusan del Sur. Hello, shoutout ko ka sa Noria family. Shoutout to Belen Frelen Alinyanera o kay Ustoy Alinyanera from Zamboanga del Sur. Hello. Shoutout ko kang Cathy Alinsag. Shoutout to Ganggang Abahar Latemas Loquero. So mura to mga lads. So again, thank you very much for watching. So kita-kits next vid. Batanon pero master na.